So ako shorts ni siya guys. Dayon dili man siya malakay guot. So akong pauran siya og botones extension para muluag bitaw siya. So akong pauran siya og pero iabantin ako siya guys. Para maluag ang hawakan. Di na ba ka ita kaklaro no kay guwang na atong mata. Di na maklaro, di na gani ko katog og tanod sa dagom. Na mao na dai ni karon. Okay, ngit. Lisod siya ipasulod. Lisod ipasulod guys kung ngit. Natunong rapod siya sa ngit. Natunong man gina guys, rapod sa ngit. Di man ako maigo. Luag man. No, buot. So, ako siyang i-extendan ako siya og botones sa unahan para masibo. Sana ra. Extension nga botones. So kani nga dako kay guot man kay go na ako. So kaning gamay lako. Yan na. Kani siya maibot. Ako na siyang isuot.